Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Di ay Oreo para ni siya sa Graham bar nga akong pagabuhaton. I-try na kog himo kung kabalo ba ko kay kung lami pud sad ang atong hinimo, pwede sad nato i-baligya unya karon manihapon mi. Unya na ko maghimo human panihapon. Di anay Grahams na ay kuan all-purpose nga akong gipalit cream, unya cream binsada. Nya kani may atong isagol, atong sulayan kung kabalo bata. Unya naa na ko'y gi-order sa TikTok. O di ara, unya di ay sudlanan food gi-order gyapon ni siya nako sa TikTok. Nya karon manihapon sa taon na kay lami ang atong sudan, Ginoo ko naglangoy sa mantika. Naunsa man ni si Mario nga nagluto dani. Sige na hukad na. Pagdali na, agay wa na. Si, gitilaan na sa iring ang Ginoo ko. Wa na kani Unya si Mio si Mio Dani naglingkod-lingkod na sa si Mio Dani kay abi niyag makasaka siya Dani. Akong gipalayo kay para di siya maka-anak Dani sa lamisa. Sige na, pag-ampon na. Manaog ampo si Mario. Mga onatan nyo guys. Batikulon ang iyang giluto karon. Pagsadam ta ni kung naay atay ni siya no sagol no. Grabe ka makakuan sa mantika oh. Langoy. Yumula to nimo ang kuan para sa iring daw iro. Gabon. Agoy. Kuan na kabuok butang mga unom kabuok. Pasod ang nila. Ano yung pikan na kita karon? Kan maghimo ko dana karon ha. Ikaw mo luto lang ko. Daw pagbiyain na sad para magdukot na sad. Ay mga kala dahil na ima sa kuan salika dukutan. Ang tagas. Sige lang ha. Karon. Pagkaan ni Mayo, dahil na nagbutan ako sa sabaw dani di. Pwede na siya sa sabaw. May mo. Kaya halo mantika nilutuan oy. Gamay lang kamiyo. Para sa iya ha. Bugnaon ako daan. Ako yung saguan sa dugpod niya. Tama lagi. Ito man. Kaon na liya ka karon. Lang. Diba? Mayroong tagma. Success niya akong pagkahimuon dani oh. Ang tanaw na ko sa kuan ana ang video sa Facebook. May lang ugma di mao kay wa pa ako naka sulay og kuan ay ang himo sukad. Yo. Kaya dagan mahal bitaw guys. Atong kuan kamote cheese roll. Gi-search ra pud sa to nako siya sa YouTube. Ang paghimo sa kamote cheese roll. Mo to ana. Kabalo ko. Kabalo na ko. Nya. Karon mo tan-aw ra ko dagtong kuan. Mo tan-aw ra ko sa Facebook kay na may video. Tan-aw ra ko. Daw katong photo cheese. Ay pa ba? Na. Daw katong photo cheese. Gi-search ra pud sad nako to siya sa kuan YouTube. Ang taong paghimo niya. Mutuwa nga. Pagka kuan ako din gituduan si Mother Earth. Kabalo na si mama maghimo sa kuan photo cheese. Kabalo na po sa siya maghimo sa kuan kamote cheese roll. Nya karon mag-try lagi ko daning Graham bar. Nya akong flavor kay kanilang Oreo. Mangga ang tato Nalimot mo pagpahit sa mangga. Diyan ko nakadumdum sa
dito sa akong paggasolinahan. Ang pait ng kudana. Ang tagal. Basta mo ha? Kaon na kakaon. Diyan naman pagkaundan niyo. Sagulan na rin ako sa kuwan. Dugpod niya. Ang tagal. Bitaw no? Kanaang. Lahi na karon ang kuan. Lahi na karon ang earnings kay gagmay na kaayo. Mo nang dudupan kamot na gid dani. Dili at dato mga niagig jud nga. Uki kaayo. Ang ta. Hala, ang iring bib ana ginuo ko ang isda. O ara. Lahon ko na. Kawatan ng iring nga gid. Ang sa mga kawatan nga sa insakto sa bahog pero mangawat pon. Ha? Kato mga anak sa iring panghatag na ko dito sa kang mother. Ano ba ay? Kung naay laki dadto may akong ibilin diri. Kaso wa gyud laki, puro si. Muna. Di ko ganahan sa badi. Uwagan magsipang anak. Sabar lagi. Saan ka kanon? Kamat. Kamat ba sa ubong? Kamot. Kabuhi man siguro ringgi. Nanto ka? Sikuhon ko na karon. Makamot kay karon noon. Ay pabuang-buang da ako gay buang na. Iman ilang gid. Pagdali na diha. Hi guys, good morning sa inyong tanan. Nag-prepare mi karon sa sudan namo sa pamahaw. Walay init. Walay uwan karon adlaw. May lang og dili ni mag ulan. Ang among sudan karon guys, di ara lami mi og sudan karon kay napa may utan nga ako nakita kagani ha Ginoo ko hapit na ni ma daot. So amo ning utanon nga nagprito man si Mario sa kuan gabon nga isda. So muy among subak. Ayan na, putula ra ka isa. Anak, putula ra ka isa. Na kay para Nga. Kinayan gani da. Dugangi pa, dugangi. Wala. Dugangi. Na, dugangi. Mga upat ka buok o tulo. Dito para daghan kuan. Kana, katura. Daghan ta og sagol guys. Di ni pwede isa-isahon kamot kay Ginoo ko basig matuwa din mo ni Amario. Awiri dani di. Ali dani di. Ari, mama. Ay, pagtuman lagi kay lulod na nato ang kuan. Dani asa man tong kuan kay sa laon nato dani sa kuan guys. Kanabi ako gihimo, naghimo na ko kagabi isa kuan Graham bar. So akong ipakita sa inyo karon manghimagas din ta karon og Graham bar ha. Okay kayo, lamig kayo ang atong sudan karon golay. Sige. Ang itimpla lang na kuan ra. Sige. Bali-bali ha. Na, sige kay para di magdukot. Kana. Ato itimpla dani guys. Bitsin ra og kuan. Tuyo. Ay na pag tuyo uwili at buang makaha. Asa pa di kuha sa bitsin di. Mio. Agay. Magsali na sad kag sabaay Mio ha. Magsali na sad kag sabay unsa man ni bitsin ni mong gipalit nga kuragi man. Na ay sounds ra ba? Kuha na bibyo. Putangin.
Mga balibo ni Mio ginuo ko na dan. Pre, Ligo yan yung ma. kaliguan na karon ay paghuwat diha ay pagkuan apura. Sige dali. Ipapabor na sa kuan kay atong butang sa toyo dayon. Ako di. Abli sa kagamay kaayong bangag. Pre. Mio? Kuaw. Ato lang nibutangan og background music ni atong kuan. Sige na, kurawa bib. Ay, ikaw na din. Luban ka rin. Kurawa sa nauna, ay takluban gitratuwa naman sa ina nimo ah. Sige. Na, sige. Kuan na babali-baliha diha, sige kay para ma-mix to ang kuan bitsin lagi butang diha. Kana. Sige. Sige kaniho. Di takluban nato di. Unya guys, na ako igihimo nga Sabi na. Graham bar. So ako ipakita sa inyo ang Graham bar nga akong gihimo kagabi. Di ara guys. Oh, dili pa ko expert kay nga maghimo dani ingon ani oh. Tanawa ang pinutusan. So kani siya, baligyan ako ni siya sa 25 pesos ang isa. Oh, pero kani karon guys, kuan pa ni siya, libre tilaw pa ni no? Ako pa ni itatilaw nila ni mother, nila utik. Oh, ako sa ning pagahion og ayo. Kay patsada man ni siya kung gahi kaayo siya guys. Nahumok man gud ni siya. Ana man naman siya kagahi. Unya na may sobra kagabi nga cream akong gibutang dani kay para dili ma sayang ang atong kuan cream nga gihimo diara oh. So atong tilawan another tilaw naman ko dani kagabi guys aw kaganiha kay nagsayo kog mata kay ako ni siyang ala babe alisa kaon sa ala mura man nig ice cream di ay guys. Alisa tilaw na ni papa alisa agpas humok man kinahanglan nga pagahion ni siya maayo Nama o. tilawin sa niya oh. Ag binuang may ni nga kay bawo nga nay. Lami. Ayaw kay akop na. Tiwasa. Niyo mapatilaw ma. Tiwasa. Kay kuasa ko sa kutsara. Wala. Sayo tagkuan na ni sa bugnaw guys. Dili pa man siya kaayo gahi tanawa. Ayaw gahi kami. Pasada ni siya kung gahi jud. Nagawas man gud ni nako kaganiha nya nalimot kog balik. At sada ni siya kung gahi yun. Nga kay ato ni balik sa rep. Graham bar. Ama. Niyo ma. Ay bago na. Hilap-hilap niya kung bata nila mamahalas ah. Lamit siya. Ato ni balik kay Pama. Gahi. Kuha ko sabi. Hilap mo yung mama. Okay. O dito ni siya sa kuan lalong kaayo kay para. Na siya diha. Daghan biya nahimo guys sa kuan kato akong gihimo kagabi. Ganahan niyo tiyat-tiyat na. Nya. Pagahion tani og maayo kay dalon ako ni unya dito ihatag na to ni sa ilaha pakaon. Libre ra ni siya, di ni siya ingon nga pabayaran nako. Bayad. Kay ang akong apas dami nga makabalo kog tansya unsa ka sukura. Kay para next na ako nga himo perfect na dili siya ingon nga kuan. Daw kinahanglan pud sa di ay nga gahi kaayo siya guys. O kabisan di. Ano to gandi kay ato tilawan di. Wala pa na. Apas. Alay pagtuman lagi kay andit ta ka ma. Bugbog. Bugbugon Mario guys. Wala pa mama. Dali ra ni ka luto. Tala. Dili siya pwede lataon. Okay na ni siya. Atong tilawan kung lami ba ang timpla. Diyan guys. Niyo ma. Wala parat kay siya papa. Daganan sa kuan. Sakto na na adi. Kuan na na. Kada sa tayo sabi, basig hilaw pa ni ang kuan.
At tawran sa kay basi kilaw pa ni ang kuan. Nice sounds guys, oy. May lang og dili ni copyright. Sige, suga ko itaw. Kunya guys, diara ang akong beauty products. Basin ganahan mo mag-reseller diha. Pwede ninyo kontakon sa TikTok shop, daw Facebook page nila. I-search lang ninyo ang Ma Florence Skin Essentials. Di ay sabon nato guys, barato rasad ni siya. Inyo ni siyang ma-order sa TikTok shop. Ang atong sabon, Gluta Collagen and Niacinamide Soap for skin whitening. Unya ang iyang ingredients nga gigamit hyaluronic acid, chia butter, vitamin C, kojic acid, vitamin A and retinol. Ang iyang effects, whitens and moisturizes skin, boost collagen, firming skin, eliminates acne. Mao ni siya ang atong beauty products, Ma Florence Skin Essentials. Mapalit ni siya guys, 160 ang isa. Kung buy one take one, mapalit og 299. Kung isa ka bundle ang inyohang paliton, mapalit ninyo og 1,310 pieces free shipping sa TikTok shop. Pwede sad mo mag-order guys. Inyo ra pud sad ipamaligya 160 ang isa unya. Naamoy sa isa ka bundle naamoy 300. Pwede ra sad mo mag-reseller og mag-distributor dako silang discount. Agoy na pasang-sounds may no ni si Mario diha. Unya di apod sad tay isa guys face serum. Ang atong face serum 4 times whitening mo fights ni siya og wrinkle, acne og anti-aging. Ang iyahang ingredients ani naa siya niacinamide, alpha-arbutin, ascorbic acid ug hyaluronic acid. Ang atong ang atong Ma Florence nga face serum 20 ml siya guys. Maura gyapon ang presyo sa sabon, 160 ang isa, ang buy one take one 299, ang isa ka bundle 1,310 pieces free shipping nationwide. Unya ang atong lotion guys, 24K Gold UV Essence Whiten Lotion, whitening lotion ni siya. Ang iyang ingredients, niacinamide, alpha-arbutin, daw vitamin E. Ang atong lotion guys, 200 ml. Mapalit sa ni siya og 160 ang isa. Kung buy one take one, 299. Kung isa ka bundle, 1,310 pieces free shipping. Nya luto na siguro ni siya guys, ato na ni siyang patyon. May pangit siya pag malata. Babe, alin na kay kaon na ta? Juwen. Alin na kay kaon na ta mintras init pang kuan. Na nagdagom naman sa di ay guys. Oh. May lang og dili ni magpadayon pag ulan karon. Diha limpyo na diha guys. Diha. Limpyo kaayo ang atong palibot diri. Sige na ba? Agpas, ali na kay kaunat na. Mario. Nya ang akong gi-order kagabi ay ang akong gi-order, nag-order ko og aluminum foil, diara. 12 inches siya guys, 12 inch. Dana lang na siya. Unya, naapod sa ko gi-order nga. Kani siya kagahapon ni siya, mo ni siya akong gikuha kagahapon. Sir. Nya okay ra pod sad siya gamiton. Babe, sige na ba? Ay na, kay kaon na ta. Gina, agpas. Agpas ba? Di masanin nato mabutang gud ang kuan, camera kay kuan man. Bahaw na pud sad ang among kanon Ginoo ko ni si Mario. Daghan man gud sa daglong ago ni Mario di ara oh. Bahaw. Mio, am na si Mio guys. Okay naman siya, luto naman siya. Medyo parat siya guys, kay nadaghanan sa kuan, nadaghanan siya sa ana ang tuyo. Babe! Kina! Unya na diha? Agpas. Pamahaw na ta. Hello. Mio, am kada ni Mio. Isa ra tag kamot kay Ginoo ko ang isa ka kamot gihawid sa kamera. Dara perfect na ang atong pamahaw. Mamahaw na dahil ta guys. Bahala si Mario ay hindi na siya bali-bali. Itara mo kaon, bahala siya. Palayo na to ni siya kay ngano si Mio kusog si Mio mo lugso daning kuan. Ni ang ali na ba? Kusog si Mio mo lugso sa bangko niya mo kuan din siya dani sa lamisa.
Ali na kay kaon na tag sayo. Kay para kasayo tag ko ano sa itong buhaton kan katawa mahugas ko guys kay mag kinamot too. Susad kay sounds oy Ginoo ko ha. Agoy, niya. Gani na kaligo pa taga na niya. Sige na. Ako, liguan pa ko piulo. Pagdali diha kay gikaligo. Wa pa nimo si Piolo gikaliguan di ay. Bakit? Kuha sa tong kuan ko. Yan ang tubig baril. Sige na, kaon na ta. Guys, mamahaw ta ninyong tanan. Tama. Kanang luwag dani ho, di lagi ni kutsara lagi kay magaras-garas kinang kuan Kayo dayon. na siya nga. Oh. Kaya, Lahi ra ba ka kay iduot ra ba nimo ang kuan dayon kutsara? Kana ako na di. Kana gamay ra. naghanong puon. Ay tuwa na. Gana ba gila ni. Wala, inyo mo. Sige na. Ampo na dayon di. Paligay ko piulo ma. Ampo na. Sige na, ampo na dayon. Guys, mamahaw ta ha kay nami kay tao sudan karon for today's video. Sige na, ampo. Niyo puyo. Guys, kaon na ta humanag ampo si Mario. Wag yapon niya gikusog. Dili ko nang niya agkusgon kay basin makadungog ang Ginoo. Bitaw charot. Mia, puyo. Agoy. Na. Lami siya guys. Oh, utan. Naapay alugbati diha nga gikuha na ko gahapon nila ililin. Ala. Pwede na to na siya kung anon guys. Sagulan sa noodles kay naamay noodles. Kaon ta. Kanya amon ko ang gabon. Labas na ba kayo ni siya nga gabon? Kaon agi papayas na mo. Inilay to ah. Maya. Mahal pa. Yeah. Guys, wato nami sa ilahan ni Utik. Unya ako ning dalhon ang alugbati. Unya na ako sad noodles kay mag food trip mi dito. Food trip no. Unya magdala pud sad ko sa isda na may pidlayan dan ni isa akong dalhon. Gisulod na ni Mario sa Philippine yara. Dalhon pud sad ni Asia. Unya magdala pud sad ko sa Graham Bar. Akong tawagan si mama kung pila ka box sila dito kay para dili manubra ang atong madala dito kay kung magsubra mahilis ni siya guys kay ato pang dalhan sila ni Lilin o si Father para makatilaw pud sad sila. So atong kontakon si Mother. Kay murag naa dito si Koreana. Wala pa nagtubag oh. Murag hinay lagi kayong signal lagi oh. Nagtaliti ka gani ha. Alam mo rag nagdag-uman miyo. Di na lang kaubanon miyo ha. Kay nagdag-umar ba miyo oh. Mabasa niya kami oh. Di naman sa di ka kontak ni sila ni. Nganong di man mo ka kontak. Hala. Di makontak sila guys. So ang ato na lang dalhon. Kang mama. Kani kay gahi-gahi na ni siya guys. Kang mama, kang Utik. Kay kana si Utik, di ginagsugot si Utik nga gamay ang iya. Kang Mimi, kang Koreana. Kana lang upat. Nagring na oh. Ang kaning uban, dito sa kang Lilin para makatilaw po sad sila.
kan ka papa, kan dito. Hello. Pila mo ka buok diha? Utex, memes, ring-ring, ako, patme. Upat mo ka buok diha. O sige. Copy. Sige na, babay na kay mo anak nako diha. Na, Nakoy daghan kaayo dala, sudan. sige, nagkatapag o gani. Sige, sige, sige. Sige na, bye Mother Earth. Bye. Nya karon guys, ali na din ni Papa kay maadto na ta kay basig matunaw na ning kuan. Kung bano na to si Mio di. Isulod na si Mio sa kuan kay para ato na ubanon. Ha? Kay basig mag-uwan unya. Basa gyud na si Mio. Ay ayan na lang uban na si Mio. Mio, diri ra kami yo ha. Nya guys, di ana ang akong dalahon. Di ana. Nya butangan ni nato daan ang iyahang kuan ni Mio sa tubig kay kana si Mio more on tubig na si Mio. Kinahanglan nga ang iyahang butanganan sa tubig naa kanunay sulod. Kay dali ra na si Mio ag uhawon. Buntag gabi ira man pud sad na si Mio pakanon. Nya sila ni Daniela putot og ni Piolo sa isa ka adlaw ka isa ra pud sad na sila mo kaon guys. Mio, di aray mong tubig dani ha. Unya. Ang kani diri si Radan dani namo dini, kanira mo i-open dani kay diha usahay si Mio ag tungtong sa kutson, diha ag ihi. Ali na di. Ala babay na, babay. Ali na. Babay. Para baka nakaligo karon. Imbes nga agkaliguan na, short naman yun ta sa oras dani. Nya. Sige na, okay na siya. Mag-ilis ako, guys. Sige na. Hawa na, gawas na dito. Daniel po, mama. Ay, gana ba gini? Ipagawas sa maninggi. Ayaw, mama. Abay, kumiyo. Gawas na dito ba? Gawas na dito. Gawas na ikaw. Gawas na kag-ilis ako una. Dara. Mama, miyo. Okay. Thank you guys sa inyong tanan. Daghan kaayong salamat sa mga blessing. Power bank dalhon nato ni dili charger na lang ang akong dalhon. Kay basig ma lubatan ta didto. Kani isa ka cellphone ibili nang yapon sa niya. Ay lagi pagtuman lagi kay andi ta ka ma. Mio, babay mo Mio ha. Dili ra si Mio. Desag ka pwede dito Mio kay ilahan ni utik daghan kaayo sulit dito. Mabitaw nga si Mimi nga daghan kaayo. Kuan si Mimi sa iyahang kuan kay daghan kaayo sulit. Iyang tiil Mimi daghan mga katul-katul. Kay daghan kaayo sulit dito sa ilaha. Okay. Mio, dili ra si Mio guys. Amo rang biyaan si Mio. Dili ra amo Mio ha. Biyaan amo Mio ha. Oh, para ba na uga ang imong giihian oh. Panauga. Sige na. Dana ra Mio ha. Ako sang ipaandar ang motor. Kay wala ba ni na paandar ka gani ha. Di rami sa ilahan ni Inko mag-agi. Kay uga-uga pa man ang yuta. Nagtaligsik ka ganiha pero dili kaayo. Kusog. Nya di rami mag-agi sa ilahan ni Inko. Sakyan ma kanang imuha. Nah, impas. Ipandar sa di. Impas. Dali, jadi na kan. Ay, hindi sa iskan. Wala na din. Ang pupili. Sige. Awag na si Mio huna-huna ni Mio biyaan siya. Okay. Adto na mi guys. Thank you so much sa inyong tanan-tanan dagan kaayon
Salamat sa mga blessing. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Mio, bye-bye Mio. Okay, bye-bye Mio, bye-bye. Hala, ako sa ning patyon ang tubig. O giri ako taman guys. Thank you to all of you guys. Ako ay magpaalam na. Bye! Mag-ilis na ko.